uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daigun ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang pista sa Katedra ni San Pedro Apostol or the Chair of Saint Peter Apostle. Mao ni ang nagsimbolo sa otoridad sa una natong pangulo sa simbahan nga gitudlo ni Hesus, naginganlan niya Petros or bato, si Simon, igsuon ni Andres. Iyang giingnan nga anhin ako tukuron ang akong simbahan ug walay makabuntog niini bisan pa ang bakba sa kamatayon. Og napamatud-an kini kay hangtod karon wala gyud mabuntog ang simbahan sa mga dautan bisan pa man og sa unang mga siglo gilutos o gipamatay sila apil na si San Pedro. Kining maong kasaulugan nagpahinumdom nato unsay buhaton sa tinuod nga pangulo sa katilingban. Busay yampo nato ang ato mga world leaders, labi na dinis atong nasod nga unta mahisama sila ni San Pedro nga nag-atiman gyud para sa kaluwasan sa iyang panon, kaluwasan, lawas ug kalag. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga naghatag sa kaluwasan nato dinhi sa ato mga proyekto pinaagis pag pamalit aning ato mga slots, padayon untang hatagan sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, gilig-on mo kami diha sa bato sa pagpaila ni San Pedro sa iyang pagtuo kang Hesus. Itugot nga dili unta kami magkabulag o mahuyang sa pagtuo o paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo.
Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inigpadayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay ana ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikiaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaang sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining unang pagbasa, naghisgot si San Pedro o kinaiya sa usa ka tinuod nga pangulo or leader. Lingiyay mong tupad ng leader ka. Leader? Pero unsa mang klasihas pagka-leader? Maayo nga leader o dautan nga leader? Si Kristo gitawag o Good Shepherd. Good Shepherd. Ang iya sang gipangpili nga mga apostoles, labi na gyud si Saint Peter, nahimo sang mga good shepherds. Ang kontra nila atong panahon na mao ang mga leader sa mga Hudiyo, ang mga Pariseo, mga iskriba o mga pangulong pari. Pulos ato sila mga leaders na igahom, pero gitawag sila mga evil leaders. O kung sa may mga kinaiya sa good leader na mao si Saint Peter o gasunod ni Jesus, mo niyang gihisgutan sa unang pagbasa, saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo o makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Mo ni siya ang main nga statement nga nag-una ni Peter. Nag-antos siya sama ni Kristo tungod kay naglaom siya nga dunay himaya. Kay nakita naman nila nga si Kristo human siyang pag-antos, nabanhaw o gibayaw ngadto sa langit. Mao na nga ang usa di ay ka-leader kinahanglan gyud mag-antos. Mag-antos tungod kay dunay himaya nga umaabot. Nga mao sad ni ang itudlo unta sa mga leaders ngadto sa mga members, muantos ta aron moabot ta sa himaya or kabulahanan. Kinsa din ninyong mga ginikanan nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga mag-antos ta. Taas ang kamot.
Ay mo pamakak ha. Kay ako ra ba, sagad gyud nga akong mabatian sa mga ginikanan, pader, trabaho gimig maayo mo, abroad pa gani gyud, kay sus, di ko gusto mag-antos ang akong mga anak. Di ba? Common gyud na. Dili kay ko kabati sa mga ginikanan, ako pader, gusto gyud kong mag-antos akong mga anak. Ang kasagaran gyud, maningkamot gyud kog maayo pader nga dili magantos ang akong mga anak, labi na gyud sila 14 nilang antosa sa una, day ingon di ko gusto nga maagian sa akong mga anak ang akong giagian. Mga buangon day nato. Si Kristo gusto niya nga si Pedro ug ang sunod atong gitawag mga Santo Papa kinahanglan magantos sama niya. Matud pa niya, kung mosunod mo nako, deny yourself, take up your cross. Mo nag-declare sa ni San Pedro, miambit ko sa mga pag-antos ni Kristo. Saksi ko, pasabot akong gipuy-an ang iyang mga pag-antos. Mo na ang ato sad nga mga leader sa nasod, labi na gining nang-apply ron nato nga mahimong mga senador, gobernador, kongresista, uban pa, hangtod na gyud sa sanay katapusang posisyon nga pilion ron, kapitan, akonsihal, sanggunian, o anak, board member, atong iampo nga pulos unta sila, anda mo antos para sa Pilipinas, dili mo pa antos sa Pilipinas. No, naba mo'y nakitaan ron nila nga anda mo antos aron malipay ang Pilipino na butari dayon. Pero tanaw gay nimo sa ilang kinabuhi, labi na gis ilang track record, gasigi lang sila paantos nato, nya sila porting hayahaya, di na nato butaran, bahala nagkaila na nato, bahala nagsuod na nato, bahala may kay na mutagad nato. Akaron silang tanan, may magay mutagad, may jud kay mutagad. Suuton ko ka bisag asa pa ka. Hikapon ginang kamot sa katapusang hugaw kamot ila ginang hikapon. Ang katapusang pobre nga lugar kun mahimo suuton gina nila karon panahon na. Ang katapusang nindot nga pasalig kanang kinanindotang pasalig nga mo barato ang palitonon, maka-eskwela ang tanan sa panang ilang giingon. Mo improve ang inyong atong kuan kuno farming, hasta ang fishing, ana buhaton gina nila tanan saad. Pero tan-aw nato niining mananaad team Marcos, team Duterte, hain man ani ang anda mo antos ug nakapakita na nga nag-antos aron malipay ang mga Pilipino. Kana ato nang tan-awon, di ta pailad. Nya do na pagigibutan diri ba, naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo, at timan na sila dili tungod kay gipugos kamo kundi tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Kaning tanan nga mga leaders nato sa atong nasod, gitawag ni sila elected officials. Ang gauna gyud ba nga mga leaders, labi na gining naa sa executive ug sa legislative, mga elected ni sila nga officials. Wa ni sila pugsa, sila'y nang-apply sa nasod aron pilion sila nato. Pero unsa may ilang gibaos, kana lang rong atong naobserbahan. Ako lang gining isulti ba kay naglibog nako. Bisag kita dinhi, kanabitang mangimbitar tag resource person aron mohatag og paambit sa iyang expertise. Unsa may atong tan-aw ana? Special person or ubos nga tao? Bisag kamo sa eskwelahan na amoy resource person, mo inyong speaker, special, mubayad pa ta.
mubayad patag accommodation. Pero tanawa unsay gibuhat dito sa Congress. Ang mga resource person, ilang pakauwawan, insultuhon, nyag di sila kauyon, i-contempt, ipapriso. Ako galibog pa ko ana. Resource person ang tawag, ang title. Pero musangko sa prisuhan. Ha? Unsa man ang klasihas resource person? Dili ka ni ilad-ilad lang ning ingong resource person, pero accused person di ay. Di man sila tawagon og accused person. Di man sila criminals. Labi na karon na ay gubotron nga mga vloggers gipatawag. Out of 40 ka vloggers nga gipatawag, pila ra toy nito nga na ay daghan nga wa mo to nga gi-isyuhan og sana show cause order o kasabot kay nang ila nya kay wa gyapon mo to nga atong niagi gi-isyuhan nag supina nya di gyapon mo to nga i-contempt pasabot subject for arrest o ipapriso na pagkaluoya nagsigi ka og hatag og imong paambit nag-exercise sa imong freedom of press, freedom of expression. Nya natripingan lang ka nga ipatawag ka dito kay himuon kang resource person in aid of legislation anang unsa na ilang balaod nga himuon. Nya di ka mo dawat sa invitation kay invitation may tawag nila ana. Musangko kas prisuhan. Unsa ning klasihas mga leaders? Ingon ay, atiman na ang inyong katawhan nga gipiyal ninyo. Mao ba ni ang pag-atiman? No? Kuyaw kay kag matripingan ba? Murag mga adik ba? Nasdaplisdan, galingkod-lingkod, gasigig suyop, nya na aging babae. Unya, matripingan ka. Bay, lami lagi na. Imbitara. Ni abot rin, luguso na nato. Ana ba? Siya, uy, di mamuari. Siya, sayon na pugson tala kidnapon tala murag inana bitaw nga murag imong giimbitar pero doon na kay malisya doon na kay bad intention nga kundi siya mo duol by hook or by crook kuhaon tika pagkangilad aning klasiha sa leadership atong sumpayan diya pay gisulti dire. Pagtrabaho kamo, dili tungod lamang sa suhol, kundi tungod sa tinguha sa pag-alagad gayod. Sa atong mga leaders karon, kanang na naglingkod dihas posisyon, apil na sad ming ni asimbahan, leader man sad mi dinhi. Kun wa gid nang kwarta, kun wa gid nang financial reward, naa kay mga-apply pagka-leader. Sa atong nasod karon ba, sa atong gobyerno, mao man itong leader, the government, in the church, and in the civil society. Kung kuhaon taning kwarta, naa kay mo apply pagka-leader? Tubag. Ingna, lingi ay mong tupad, ingna, ugwa na kay sweldo, mo trabaho pa ka? Ingna ko naman. Ingna, di ka taga-ag sweldo ba, mo trabaho ka? Muna nga ang ilang mga decisions diha sa atong mga leaders, sad to say, gubot kay sila karon, naaman na, makita man na nato, gubot kay sila, unsay sentro sa ilang kagubot, kwarta, dili tausan, dili milyon, dili gani bilyon, trillions. Nangabot nag trillions ang ilang karong gilalisan, ang ilang gipanag-awayan, ug maunay ilang paningkamutan aron malingkod sila diha. Most of them, not all of them, but most of them, sad to say, kanirabang mga hingwarta mausay makalingkod sa dagkong posisyon. Sad to say. Na tanawa ko no ko ninyo, check up sa ko, nihaon ba ko aning pagkalidirang gihisgutan ni San Pedro, na ba ko'y degree of level of similarity og di gani badlong ako padre murag dili naman ka leader nga gitudlo ni Kristo mo na si Kristo sa atong ebanghelyo niingon siya
nga bisan ang kamatayon dili makabuntog niining maong simbahan. Nganuman kay ang tinuod nga bato dili si Simon, dili ang katong iyang gitawag og Pedro, kung dili siya. He is the cornerstone. Ug mi sud siya ngadto ni San Pedro. Ang iyang espiritu iyang gihatag ngadto ni San Pedro to prove nga bisan pa kini si San Pedro sama nako way grado, kay wa man sa to ka eskwela si Jesus, si Pedro asad ka eskwela, nga gitawagan ni sila the stone rejected by the builders. The stone rejected by the builders has become the cornerstone. Nakaroon na kay nay aligri diha sa atong gani sila mga nanagan karon, ato lang sa ning mensyonon, kadungog naman sad mo ani. Dunay team nila ni Bongbong Marcos sa una nilang kumpanya, ilang gihingan lang nga ang pikas kuno gisugo lag pamaligyak suka, nya nahimo na yung nakakatag-iyag COC. Karon na uso na hinooning ni ay team suka. Giangkon sa diri pikas nga team suka mi, pero may asim kami. Nasa ilang gitawag og team sinusuka. Nasa ilang gitawag og team kain suka. Kain suka. Inana. Gi-highlight ba? Pulos man ni sila mga discriminative na mga kanang kuan words. Ano bang panglalait sa Tagalog pa? Pagyubit, pagtamay. Pero ayaw kumpiyansaan ng tinamay. Kay kanang stone rejected by the builders, kanang gisalikway nimo nga bato, kanang imong gidaog-daog nga bato, kanang imong gipatay nga bato, mubalik nagtubo og maunay mubuntog sa mga gamhanan. Matud pa ni Kristo, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Gilinga imong tupad. Ing nasa inyong balay kusog ka magpaubos. Nasa inyo bang balay ba kusog kang paubos? Ilhan na ni mo mga mapaubsanon kay ang naong ana smiling, pero kana mga mapahitason kusmod na silag naong. Mao na atong bantayan. Magampo ta og maningkamo ta nga ang mga leaders nga atong pilion karong umaabot midterm elections, kay kita man gyud mo pilion na natong mga servant leaders, kay mao man na ang term nga gihatag ngadto ni St. Peter og ni Jesus, servant leader. Kana bang leader nga dili maghari-hari kung dili mo alagad. Kay karon ang atong mga leaders labi na gyud diha kanang atong mga naa sa legislative karon og sa executive, murag klaro kaayo nga daghan nila ganahan kay maghari-hari. Lutuson ang kadtong wa nila mauyon ni. Dili sila kaalaw nga maminaw unsay reklamo sa mga tao nga ilang giatiman. Kutob sa mo reklamo, ila dayong ganang i-oppress aron mo hilom. Mauna sila yung mga dili maayong mga leaders. Di na servant leaders kung dili autocratic domineering leaders. Ikaduha, gasigi silag ilog anang kwarta. Na maganiroy ambot fake news ba na or true news, kung ano lang na ninyo i-verify lang, kaya naaman na ron katag mo na sa social media na asay mga personality nga nisulti ana nga 64% sa atong 2025 national budget na release na kuno. Karon February pa lang, wapat ta kahuman sa first quarter of the year, pero na-release na ang 64% sa budget. Sa 6.33 trillion, 64% of that na-release na. Nya mo bita tong na-comment, gipailan man na og anang sana TRO dito sa Supreme Court kay ipa-question kon
Angayan ba na kay daghan man ang mga blanco katong sa BICAM report. Unsaon pa man pagpugong sa Supreme Court og tinuod na nga na release naman. Ang tinuod na pertig yung ngiluha, as in ngilo. How can you spend the budget for the entire year, spending more than 1/2 of it in the first quarter of the year? Unsa pa may atong gamiton the rest of the quarters? Pero basig, let us hope no nga fake news ni. Ato lang niya ning iampo. Ako sa nag-ampo sa ko, nga kini untang atong umaabot nga eleksyon, we can choose leaders for the people, not for themselves. Kana bang mga tao nga muantos aron malipay ang kadaghanan. Muna kamong nagsigig pamalit og slot dinhi sa ato. Kamong gasigig palit og slot, congratulations, naagid mo'y pagka-servant leaders. Pakpakan na to ang mga slotters. Salamat kayo. Tag 100 na, 100 pesos, 100 pesos, 500 pesos, pero kinuha na gikan sa atong kalisod, sa atong kasing-kasing. Ug unsa may nahitabo, daghan kay tagkaayuhan nga nahatag sa katilingban. Daghang natabangan, daghan ang na-develop. Wa mag-agad og baos. Nay nangutanan nako, Pader, kadto bang kulumbari nga inyong tukoron? Kumusta naman to? Ako detong isulti ninyo karon, akong gi-promise nga isulti ko na ni kada adlaw. Actually nag-process kita og mga permits. Nagkinahanglan ta og gitawag og license, lisensya to build and to sell columbaries. Naanataron sa mga 80% sa atong pag-process sa permit, pero dili day sayon. Naataron nag-concentrate sa DSOD. Saan ito'y meaning ng DSOD? Department of Human Settlement. Sa kanang iyo, amo lagi no? And Social Development. Urban Development Department of Social Human Settlement and Urban Development. Kana hinahanglan mata mangayo nila ana. Nya naa sila yung mga daghan kay requirements atos ang gipaningkamutan og comply. So mudagan pa siguro ning mga 2 to 3 months di gyud sayon. Una pa kuan mo na ampo ta nga matagaan ta kay ang atong tumong niini dili man dinautan, dili sad para sa ato lang kaayuhan, kung dili para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katilingban. Pero gasigi tag trabaho ani mga igsoon ha. Kamong naghinam-hinam na nga masugdan na ni nagsigi gitag trabaho ang atong cooperative kaning Sub-Filisco San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Salamat kay ninyo ani mo ni ang dako kay natong paningkamot aron makahatag tag malungtaron og dako-dako nga pag-alagad sa atong katilingban dinhi sa San Vicente Ferrer Parish og sa Liloan mismo nga munisipyo. Ato ning itampo pero muantos kita. Ako isip inyong leader sa parokya naningkamot pag-antos. Ilis na lang ka tag roll, ako na lang tigpalit og slot niya, kamoy baligya dire. Kaya? Nainangutanan ako, Pader, wa pa ka ma-stress anang imong gibuhat nako. So far, wala pa man. Wa man ko'y gibati nga stress. Happy raman ko. Ilhan man anako ang ma-stress tingali kay kanang inighigda maglisod og tog. Ako kaluoy Ginoo ighigda nako, layo raman gid nang 5 minutos hagok naman ko. So, murag dili tingali kayo kuan, dili pa kayo stress. Ang sa may tan-aw niyo sa kung naong perti na gyud ka stress. Oy. Ana na ang bation tingali. Di lang tingali. Mo na'y bation sa servant leaders.
Nga matod pa ni Kristo, bisan ang kamatayon, dili makawagtang niini. Pasabot, dili ta mahulga ni anang mga dautan sa kalibutan, kay anda mantang muantos sama ni Kristo, ug makatagamta mantag himaya sama sa mga apostoles sama ni San Pedro. Nindog ta. Mga igsoon, dad-o nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa Amahan, uban ang samang pagtuo ni San Pedro ug malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ibubo sa Espiritu Santo ngadto sa Santo Papa, si Papa Francisco ang sumusunod ni San Pedro, ang giya nga iyang gikinahanglan sa pag-atiman niya sa iyang panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga magmaunongon kita sa pagtuo nga gihupta ni San Pedro ug diha sa inanak nga paghigugma sa gupo nato ang autoridad sa pagpanudlo sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang giordinahang mga alagad mamahimong sumbanan sa panon, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi ug sa ilang kinabubutong pagpangalagad sa mga katawhan nga gitugyan kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuohong magampo alang sa mga magbalantay sa simbahan, musabot sa ilang tawhanong mga kahuyangan ug budasig sa ilang mga paghago, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga magbalantay sa simbahan nga pinasidunggan tungod sa ilang opisyo sa ilang kinabuhi, makatagamtang sa walay kinutubang pakiguban kang Kristo nga ilang gilauman o gisangyaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Aku karon nagpakatakus sa pakigatubang dalang ako
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluy ipagdawat ang mga pagampo sa mga mahalad sa imong simbahan, makadangat unta kami sa langit nga way katapusan tungod sa pagbantay o pag-atiman ni San Pedro nga nagtudlo kanamo sa paghupot sa tinuod nga pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, kami nga nagsaulog sa pista ni San Pedro Apostol, gilig-on mo pinaagi sa pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Kining pagpaambit sa kaluwasan, maghimo unta alang kanamo nga timaan sa panaghiusa ug panagdait pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung panalipod. Pero mahitabo ra ni kon mahimo sa tangliwat niya servant leader. Salamat sa mga nipaambit nga hinato sa ilang gugma, pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento na natay halin 51,484, naapay 8,516 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, miabot nag 420 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Ato na ning tiwasonon unta na pay nanatay halin 43,617 ka slots, na pay 3,383 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nga 25 slot challenge nga tag 2,500, 653 na sad ka challenge ang atong nadawat. Niya sa haligi para ni Mama Mary, it's PMM nga itabang nato ditong Father Arnel Ponce, na halina na tag 4,620,
napay 7,380 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000, niabot na sa 6 ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod aron ilan na ni ato 224,000 na ka-subscribers ang atong nadawat ron. Padayon lang mo view, like, share og subscribe every day. Nang atong madawat dinhi mao ang pagpalawom sa atong pagpuyo sa atong pagtuo niya makahatag sad mo og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses og makalikay ta sa mga scammers pinaagi sa pagsunod sa atong official information na atong gipakita dinhi labi na gyud panahon sa offertory song og sa final song sa atong online nga misa. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba